Oo, ta. WhatsApp na dito. Pinakot mo dito. Paingon ako nga. Bisa pinakita siya. Ayaw para first time nga maka-appeal ka boss yan. Oo, gila siya. Tawa nga. Oo, gatito. Bago lang naman. Man siya naggauna. Pagkaapo naman siya. Pagkaapo naman siya nakaisip na magpabunot. Ready? 1, 2. Yehey! Tunga ka go. Go. Anak pa. Natabunan si Upo eh. Kaya na! Wala ba klaro? Pero, che. Oh, nakuha sa tanan. Isa pa. Ready? 1, 2. Yan na! Gawas ba? Tawag. Ano yung mga pakalan na tempa? Ang sinog ba? Dito na ba? Sinog ba no? Sinog ba? Yan na. Kaya nagsapa ba? Si Misty, na klase. 7:30 to, 6:30 to 8:30. Dili mo, edge lang. Nakabalo na ko no, na-light sa akong cellphone. Majud na. Oo, magkabalo. Single man ani nagtudlo. Katalo kong mata. Ang bata ba mo gawas niya to? CJ! Ay, sinupan dito na yung kaso mo na Nabayay dagang iro. Bingo, bitaw ko sa likod. Nag-ihaw daw ka na. Mang, nag-ihaw ka o naglapa daw ka. Nangita man daw pag mamulit. Ayun sa to. Sabado na lang kay alanganin ko masukot si Friday sa karon di daw maglapa. Na say Dana oh. wala na lang. Kami Alex, Alex. Dana ka no? Ay, ito ko ng sundang.
So, ikaw, Sep. Sus, ako, gibutangan ko istante na ngarang dagko. Dagko kayo kong istante. Akong istante. Ako man na di ay. Gipinturahan na nila. Itong istante gud sa palengke. Ay, dabutan ito. Sus, mayaw sit, nagbuo ko sa akong istante kay dako. Ang santaran mo, lapit ang ulog. Kaya, mga si Bingan. Itagtadaan kay, dili ka taron. Magpuan mo itong mga bata. Mao jud. Tanawa ko kasang gawas. Ito, aning gawas jud. Tagati. CJ. Gani, bubo pa, ipaana din. Ay, di ba? Ana, gani, bubo. Ay, dili, bigas. Ay, kajampol ko, ay kaya. Ikubo nga naiiwo. Gagin ko taak. Marabag iyang lugar. Si? CJ! Stay here ba?